Ang atong oras mga ka-super alas gabi adlaw karon nga kining Sabado na no pizza 19 sa buwan sa kining Setyembre 2020. Inyong ka-super Benji Talisig na nako direktamente sa may Quinto Limbo sa barangay Upper Calahongan sakop sa lungsod sa Milanilla no. Ang inyo makita mga ka-super kung dunay naghigda nga tao di mismo ubos sa kining white no o kining puti nga Mitsubishi van naghigda na siya. Unfortunately sa to initial nga information nga nakuha patay na kani maong biktima no. Ang kani mga biktima wa patay pangan ini mga tungura kung unsay panga sa biktima tapos sa ibabaw nining mo panimalay to apoy usa dito nga patay no. Doon ay gida sa hospital usa ka buok anya subject for verification pa to kung ano say status sa maong kaning biktima nga gida sa hospital. Sa initial kasayuran nga to nakuha o kaning mga pinisik ng mga impormasyon nasiran nga dunay kaning na yung makita din nga nagbuyod o naghapa no diri mismo sa kaning gawas bahin sa may barangay Upper Calahongan sa lungsod Milanilla. Kini mao nga tao o katong didto sa ibabaw nga bahin mao to ang suspect nga giingong human nga mi-responde ang atog mga personnel sa Milanilla Police Station sa pag kani nga gipanguluhan ni Police Major William Humo kisa mga hepes Milanilla o sa diha pag-responde sa tong PNP giingong dunay nahitawong pagsukol sa maong suspect nga may resulta sa iyang kamatayon no. So ini matungura inyo makita mga super no ang kaning maong biktima nga nagbuy diri sa ubos ka bahin ini mga tungura atong panigamo una nga ato makuhaan og interview ang investigator on case o IOC no kalabot na sa kaning crime scene nga ato nga nakita karon mga ka-super. Now kuha ganing area kay kung yung ngit-ngit kayo o kaning ngiob ginrepita kay sulod mo gud kay ni mga ka-super diri sa may sitio Quinto Limbo sa barangay Upper Calahongan. Ato balik ko na sa mga nagtan-aw mga nangutana dili des Cavite diri sa barangay Upper Calahongan sa lungsod sa Milanilla habagat ang bahin sa Sugbo mga ka-super. So mani ang situation ko no atong kuan og interview taon ang kaning maong kuan ang mga personal sa SOCO o Scene of Crime Operatives diabol sa area sa crime scene kalabot na kining maong insidente sa pamusil o kaning panag-away nga posible nga kaning tungod ni sa grabe na nga kaning wa na maantos no ang kaning kasuko no nga may santop nga dulasab sa pagpamusil sa suspect nga dos biktima no. Ang kaning lahi diri mo ning biktima amahan daw ni o niya ang tos ibabaw ang suspect nga katong moy ni sukos pulis o niya ang anak allegedly nga may ito nga information mga super tuapod sa ospital atong hinabiyon ng IOC. Sir, nandang IOC sir? Okay. So tapong IOC dito no ini matungura mobile itong IOC? Bakit kasi IOC boss? Ikaw? Nagbuhat og bro, kasi ito pwede ikalami? Ito pwede ikalami lang? Ay, si Rocket. Siya may asa ba siya? nagbuhat og report. Mo station?
So, kasi mga pangalan ni. Tuan niya ang lista. So, tuwali itong lista, no? Ang kaning, kuha ang kaning atong investigator on case. Pero, may mga tahan na ta, o sa gihirundan na ni. Sir, di ka interview na ko, kanang gamay lang kong information. Usa di atong nakuha ng information, no? Nga, kaning panag-away ni, sa kaning panasilingan. Wala pa'y kuan. Kana detalye og unsay kuan kay ang kanay sila nag-away ron Pero- sila o kuan na sila nag-inom niya ni abot ra ni. Sir, okay lang ako, igabi, as per, walang first responder, gamay lang. Based sa mga kong information, although ang final dito bagay sa IOC. Okay lang. Sila sa kuan na sir. Pero, okay. Sir, imong name to, police, Patrolman Boris. Patrolman Boris. Kung yan anak din yung Kapitan Boris. Oh, pasilan. May yung papa nimo. So, anak ni Kapitan Allen Boris, no? Sa barangay Tuong, Dagmay Sugbo, mga super, no? So, gamay lang, sir. Patrolman Boris, mato pa niya nga, dila siya magpakita tungod kay mas maayo ang IOC. But initial, ito lang ko, sir, ang kaning maong na dila sa gawas nga, nagbuyod, mao ni ang amahan. Ang kayang silingan dere. Oh. Silingan niya dere. So, naabot doon sa kabiktima. Kani Ah. ba? Kani siya. Dere na siya. Laya. Mao ni. Kani balay, kani. Okay. Sikit siyang balay. Unya. Nga kalit lang nga niduol tong likuan suspect. Nga bayan mo kuno niya hindi pa abutan sa dito. I see. Mao ra mo initial. So, pero baka kita lintungan kung usay rason silang panag-away gid o posible doon na nabigil daan. Wala pa sir. So, posible nga murag kumbaga sa atong initial ani boss no murag posible nga kining naugkat nga mga kuan kining mga pagdumot siguro no. Mo na ito mga panaghap mga super. So, mo ni kasi pangalan sa atong investigator, patro PCMS Lopez. Police kuan Senior Master Sergeant first name Ronji Lopez, no, ang atong investigator on case kaning insidente. Ato balik nga duha ang patay samtang sutaon pa kon ang usa gid hospital, no. So ang katong usa hospital sutaon pa to mga super kon na usay status adto ang gida sa hospital kay mo to anak sa atong nagko information, no. Ang kaning ato girespondihan karon diri mismo sa may barangay Kalahongan o Upper Kalahongan sa lungsod sa Milinilla mga super. Ato balik ko na nga pagpamusil nga managsilingan na actually tapa diri balay mao dinhi ang balay sa katong kaning nasubos kaning nagbuyod kaning balay o kaning makita nga sikit ang balay sa suspect nga ang suspect na bodo sud kini human nga midagal dito human sa pagpamusil niya ani mga biktima o nya pag-respond sa pulis nga dunay shoot incident diri mismo sa may Upper Kalahongan pag-abot diri sa information nga nakuha na to ang kanong suspect nga namatay o katong dito sa ibabang bahin may una o may nagpabuto una sa to nga PNP nga responde posible nga dili siya magpadakop nga buhi hinungdan nga dunay return of fire, no. Hinungdan nga ang atong PNP nga responde pabuto o resulta siyang kamatayon. Suspect patay samtang ang yang gipusil pod patay, no. Ang anak mga super wa pa tinukon na unsay initial nga gidaman sa balita-balanan og ahapon nga ospital nga gida ang kani maong nga mga katong biktima mga super. Oy mga bashers, mayong gabi ninyo ay may buntag. Bisag og kadlaw po, grabe sa budin nyo. Papahuwal po na inyo mga kamot ninyo nga magsimug bash kay kadlawon dako dapat ang inyong hawiron ang pagkaon o kaning soft drinks para midnight snack, no. Nya sige lang magpanamay nya laba po mo sa bayonon pero ay parang nga po inyo man nagagustuhan mo na gitawag nga kausa o advokasya sa mga bashers maghimo ka tag grupo, no, sa mga bashers kaning kausa kaning GOB, Group of Bashers.
mga ka-super. O niya, mo lagi na. Anyway, sige, padahil mo siya kanang kuda, padahil mo kanang saway diha kay inyawanan po ng katungod. At least nga paminute mo monitor, no? Sa Super Balita Cebu mga super. So hindi matungura, gipaabot na lang ang kaning punerya. Kay wa pagabot, no? Ang punerya. Karon kita naguna. Exclusive punta mga super. Sa Super Balita Cebu kaning maong insidente sa pagpamusil dire mismo sa barangay Upper Kalahuan sa lungsod sa Milanilla. Ang Milanilla sa Wakahibaw katong nga dili taga Cebu, no? From Cebu City, Talisay, sunod ayon ang Milanilla diri ni sa may south portion area. Mga ka-super. Ang kanimaong area o nahitabuan. Oy, salamat kayo sa mga nilaban ng ni Mrs. Mado pa nila nga ayon ninyo ibas oy. Di bialali magbalita diha. Salamat si Super Aplico at Abuada Libradilla. Salamat kayo niya. Pasigdila na sila kay ilawan lang kagustuhan pod. Mabito ng kuan kanang ang ilang trabaho sipo panaway. Yang ato i-focus ha. Di ba mo-focus atong kamera? Pasila mga higala. So mo ni. Ilan ni auto sa biktima? Murag ilan ning autos biktima mga super. Sir, o siya nga mga bala na recover sa crime center? Wala nakuha nga bala. So, posible nga 38 ang gamit dire sa ubos. O niya sa taas, wapan nagkakuha, no? Di ba siya, pagwas 38 revolver, why bala nga kuha, no? Batak og caliber 45 or 9mm, money kita wag doon ay slag, no? O empty shell babilin, mga super gikan sa kaning gunman, no, nga yang gipusil ang mga biktima do na gini mabilin nga empty shell o kaning slag, no, sa mong armas. Bat akong revolver way mabilin gyud pasilan mga igala, no, pagkaloy in town. Actually salamat po tuod kang Joy, no, nga may ni pahibaw nga mga super. Oy, good evening super Junix SH, no. Super show mansyo sa itong hibawan nga kuha sa nangutana katong mga bago pa nagka-open sa atong pag-live ka Facebook ka page, no, sa Super Balita mga super. Duha patay sa insidente sa pagpamusil. Ang unang namatay kini mga biktima papati pangan kita pa ang investigator naghimog spot report mo ang biktima onya kini gingong giduol sa suspect. Ang suspect to sa sud kani kana ato gitudlo na desud ang suspect mga super wa takibog nabas ubos nabas taas. O si rason gingon sa initial, no, ni Patrolman Bores kay ang doon authority nga mo padayag sa mga impormasyon o kaning muhatag og impormasyon si Police Senior Master Sergeant Lopez kaning biktima gingon giduol sa suspect giagbayan nya kalit na nga gipusil. O niya mao to nga nidagan suspect ito, tago siguro to. Pagkadawat, no, nga ang atong PNP Milanilla medyo dulo lang pod dali nga nakadagan dire o nakaresponde. Paabot dire ang atong PNP sa part sa ilang standard operating procedure, suspect istoryahan niya kanang pangita, but unfortunately giyon sila pabuto mao to nga why nahimo gawa sa papugos, no, sa pag return file ang atong PNP. Resulta nga patay suspect pod nasa ibabaw nga bahin o kaning sud nga balay ato balik ko na sa sud sa balay ang mga suspect. Unya ang giyong anak ani mga biktima mga super na da hospital. Wa patay tino nga impormasyon kon o say status, no, kay mas may ng doktor betong mapangutana kay lisod moingon ta dire niya mateknikal ta mga super loy pas pamilya, no mga igala. So di ta pwede masuot mga super tungod kay mayang gabi super Sinay Dumapoy akong kauban sa radyo trompeta sa una sa Butuan, no, super Sinay Dumapoy, no.
Tama ko si Sinaido or kuan si cameraman sa UNTV naglibog ko kay tama Sinaido Mapoy, sorry, Sinaido Mapoy kaning kuan ni murag cameraman ni sa si kuan UNTV na magoy Alex Mapoy buto akong amigo para mo plido god pasilan may mura po taga nang ko baka nang maglibog ng ilang kuan pangan plido kay aga nang pangan nya ang atong kailang nga taga Butuan lahimo nang taga Cebu nya taga Cebu lahimo taga Butuan nabaylo Drenes kuan Upper Kalhawan, barangay Upper Kalhawan sa lungsod sa Milililla mga kasuper. Di ta pwede magsusbalay no kay nang taga Soko ang kung magkasulan ta kung cleared ng area mo na protocol ba super gani kung imong kuan basta pag doon mga incident sa shooting incident di ka pwede mo sa yellow line nga naman para dili maguba ang kuan kaning pag-collate sa mga ebidensya mga kasuper. Pinaka-latest update labas nga impormasyon o balita dire mismo sa lungsod sa Milililla at balikon duhang patay sa shooting incident no Subo Pamalandungon mga kasuper. Wagin at taon abtig Disyembre pastilan may gala may buntag mga kasuper mga bashers padayon mo sa inyong kaos sa kabukasiya ay kamo kagol kay inyo nang kagustuhan kamuray mag-igos si kagalingon nga in town unta na malamdagan mo sa inyong mga tagsa-tagsa kapahuna na may buntag salamat kayo.